Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw da ay karong Biyernes, no? It's sa 15 na sa buwan sa Mayo o 2026. Istadyo sa mga awan mga ka-listeners, no? Ito kakaulian ng kalakihan, eh. O karon din, no? Ato din ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon o sa dili pa din, no? Shout out da ko, no? Sa nagluto. Si Tintin, si Yokyok, o si Jokoy, salamat kayo no sa pagluto no. Salamat sa kayo sa pagpaminaw no. O kadili pa day. Ako basahan ning naipipila nga nag-comment no si Erwin, si Lanyo, asa na ang part 39 idol. O mao din siya idol ang part 39 no. O, pasensya kayo nga karon pa ko naka-upload. O kang Riampan, Sumpay Lods. Okay, salamat kayo no Riampan. O kang Prissy Haber, makalingaw dyan mga drama Lods. Salamat sa pag-upload. Away sa payano, Prissy Haber, thank you kayo sa pagpaminaw. O kang Geraldine Maribaw, salamat kayo sa pagpaminaw Lods. O kang James Saviro, salamat kayo sa pagsubaybay no. James Saviro, o sa tanan nga nagsunod na dramahan no, salamat kayo. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Part 39 na to no, mga ka-listeners no, part 39 na ta. Si Andre o si Ethan. Candice. Sorry. Sorry sa kipat. Andre, pamati ako. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Luwason ko si Fiona. Ikan kangitan. May tapunan mito po. Andre, no, Andre. Andre, no! Ayaw na putlang at panagsulti! Andre! Andre! Naging siya mamati para ako. Basta ka dili mahimo. Dili yun mahimo! Di ka subuko, Candice. Apan wa ni si Bisabkin sa pangamamong sa kasalbahis karonitan. Tungod lang sa kakugsaw sa katao sa tungod na mo si Professor Charles. Oh. Biyalang mga nakita. Tula ka sa mga lokasyon. Di na-detect ang nahimutangan karon ni Arifayde na akong nabutang sa lawas na itan. Paabot ako, Fiona. Kay luwason ko kinikaw. Bro. May crossing mo niya sa unahan. Mo right turn ta. Palihog. Okay, sir. Paggabayran mo kining imong kasalbahis karon, Professor Charles. Paggabayran mo kini. Nauna-una na ko, Professor Charles. Nga walay laing mga tapang na to. Nga magkabiyang luwas ni Lapita. Si Nicolay na lang yun. Mausap ka na'y akong gihuna-huna, Colonel BJ. Apanwa nakita'y direkta nga komunikasyon karon ni Nicolay. Kanatungod kay wa kiti nakuhang koneksyon sa internet. Kay gihikaw kinikanato ni Ethan. Salpahis ka pagkarobot. Marunong. Tinuod ka na, Colonel. Nakapanglingo-lingo o nakaingon ko sa akong kaugalingon. Nga unsang nga konseptuha nga nahimo man siya ni Andre. Sa imo din gihimo nga pagtuon diyang nakuha mo na siya o dada sa imong laboratory, Profesor. Wa mo ba niya hingpit nga madiskubre ang iyang pagkasiya? Ang iyang pagkarobot? Kuan. Taod-taod mo siyang gistudyuhan sa imong laboratory, Professor Charles. Una pa siya ningon ini. Giyangkon ko, Colonel. Nasa sinugdanan. Nakontrolar ko man tuod siya. Apan kinit tungod raso sa kachip. Diha sa yung system nga akong gikuha. O gihulipan sa gigama kong red chip. Red chip. Usa kining mao nga chip, Professor. Mao kining gitawag sa kadaghanang mga scientist o professors sa kalibutan. Confident din ako sa nga evil programming chip.
usa ka advanced destructive neural chip nga gigamit sa brain circuit aron baghoon ang moral compass ni Ethan nga mao'y nagbag-o kang Ethan gikan sa original nga konsepto ni Andre. Sa pagkamatarong ngadto ni Ethan, ngadto na sa pagkasalbahis ug wa na'y kaluoy nga pagkarobot. Mao ba, Professor? Mao ka na, Colonel. Apalgano, usang paghitabo nga wa mo man tutay bakuha ang iyang konsepto. Aron ta nga dili unta kay may tabo karong atong gilangatan. Nga kita na hinuon ang gikontrolar o giulipon Ethan. Ang kunon ko, Colonel, naglisod ko sa pag-analisar sa kahimtang ni Ethan. Bisan pagtaod-taod ko pa siyang naistudyohan sa akong laboratory. Kay mostly sa iyang system, ang mga components ni ini, halos integrated electronic and digital chip. Dili ako suhito o why knowledge ni ini. Kadili ako engineer sama kang Andre Martin. Sa ato pa, giangkon mo na karon, Professor, nga dili nimo kaya si Andre Martin. Nga lupig ka gyud niya. Oh. Ha? Mao ba, Professor Charles? Professor Charles? Giangkon ko, Colonel. Professor, Nga sa latod. Mao kinahinungdan nga totally. Dili ko kontrolado si Ethan. Kisa akong pagsabot sa konsepto ni Andre Martin sa paggama kaniya. Nataga niya si Ethan ug kinaugalingon nga panghuna-huna. Emosyon ug pagbati. Maoy nakalahi kaniya sa tanang mga humanoid robots nga ako ni pawan sa tibok kalibutan. Talagsaon kayon katakos nga naangkon ni Andre Martin, Colonel Pecci. Butang, nuwa ko gyud maabot. Bisan sa ako ng Pangidaron. Professor. Dili ko mabuhi nga ingon ni ini hangtod sangtod. Nga kontrolado sa makalagot nga robot na mao kang Ethan. Pero sayang kayo ang reward money nga gipatong sa o ni Professor Charles. Kinahanglan nga muuban siya kanako. Aron masuod siya sa akong laang ug makuha ko bisan ang tipik na lang sa gipatong sa NO. Pinagi sa akong mga kabaro sa fraternity sa kawas. Makaigayon lang ko nga dili matigdan ng animal kaitan. Kuntakon ko dayon ang akong mga body sa fraternity. Aron pahigayon ang akong plano alang sa pagsikop ni Professor Charles ug makuha ang dakong kantidad nga gipatong sa iya. Kinahanglang makapangita gyud kog paagi nga makontrolar nako pagbalik si Ethan. Kay binuang kining amo kang kahimtang nga mao ang original nga tao. Apan mao na hinoy gidominar sa usa lang ka robot. Pre! Apan nun saon? Gimonitor niya ng animal nga Ethan ang tanan dinhi. Busa dili ko makasayon-sayon sa paghimo sa buot ng kumbuhaton. Unsa may maayo kong buhaton. Bisag usa pa imong buhaton Ethan. Dili ang dili gid mahitabo nga mahigugma ko nimo. Bisan pagpatsyon ko nimo. Mao ba, Fiona? Dili mahitabong patyon ko ikaw, Fiona. Kung doon na may angay patyon, kana walay lain ko dili. Si Andre Martin. Unsa?
Naibalo ka ba, Fiona? Nagmahay ko. Kung nganong wala na ako dadaan din si Andre Martin. Apan dili lisod ang pagkuha kaniya. Bisan unsang higayon na. Dili ba? Pagbuminaw Ayaw. sa Lex Pinoy. Ayaw ka nagbuhata, Ethan. Buhaton ko gid ka na, Fiona. Kung magdumili ka sa gusto kong mahitabo. Kung dili mo ako higugmaon. Unsa? Maong ayaw paabutan nga mapuno ko. Kalimti si Andre Martin ug ako ang higugmaa. No. Dili ko buot nga may daotang mahitabo ni Andre. Dili yun. Mas maayo na lang tingali na ako mao'y mamatay. Kay si Andre. Pero sa maya ako buhaton. Musugot na malangka ako sa gustong mahitabo ni Ethan. Musugot na malangka ako. God, maluoy ka. Nabangi ko nga magkalingkawas gikan ni Ethan. Ihunong, Brad. Ihunong kaning mag taxi. Dinere ko manaog. Oh, Pastilan. Huwag mo kayo ikasukli na sila eh. Di ba kung tao sa may imong kwarta? wag kumaingon nga sukli ko. Imo na ka na sobrana. Ha? Kano ka, sir? Huwag ka magkabidyak. Sige na, dawat ka nagdali ko. Basta sira. Di nung panginyo ng sukli na eh. Panawag na ko. Namatay sira. Namatay yun. Salamat sa kayo sa imong paghatudan ko din ha. Diyan naging ko sa mga tapit. Tinatrack na ko ang lokasyon sa RFID nga kung nabutang sa lawas ni Ethan. Mga pipila na nagkamitos ang distansya gikan diri. Paabuta ko, Ethan. Paabuta ko! Bisang pag nagkao siya og payong-yung yung kao. Pero marag kamay ko niya. Pamilya na ko yung itsura. Limot ako, di ako siya makita. Di ba ko siya artista, no? Hey, di yun ako makita, ha? Esto! Hinumdum ko. Si Engineer Andre Martin, ito siya. Siya gid. Ang sikat nga scientist o inventor itong humanoid robot na ganagitan. Siya dito. Pero ang mga robot nga kanibutan o gilas kadaghanan nga bayani, siya maging mga buwan na kontrobersyal tungkol sa nahimo na yung kadaot sa syudad o dagdag kinabuhi ang nakalas. Ay, sayang nga di pa ko may numdum nga si Engineer Andre Martin ito. Pagpangutana ang tako kung unsay rason o unsay nitabo nga kalit mo lang nausab o nahimo nga salbahay sa iyang robot nga invention. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Hangtod ni mga higayon. Dili paghihapon ako makontak pagbalik ang cellphone ni Andre. Hain na makasya karon. Oh, mobile car. No, dili mayong ila ko makita. Oh, no, murag nakita gyud ko nila. Shit. Nebaw na ko. Sorry. Shit. Gisundan ko nila. Ako giilang tuyo. Hanga ko cellphone. May mitawag. No. Si Major Suarez. Kinalang i-off na ko ning akong cellphone. Kay matrace di ko nila kung padahin ko kini-ion. Oh, shit! Wa na mo ring ang iyang phone. Wala sabi sa Major Suarez, sir. Ang lokasyon ni Gomez. Kana kay gi-off niya ang iyang phone. Dili siya buot na malukit na to si Andre Martin.
may posibilidad, sir. Pero sa akong mga kauban sa gawas nga nakaato sa fast food chain, nga giadtoan nila ni Gomez o giadtong Andre Martin. Si Gomez lang nung usa ang nabilin. Kay gibiyaan kini nitong Andre Martin nga misakay og taxi. Kung mo, ipasusi sa CCTV sa maong fast food chain outlet ang ilang CCTV. Aron may bawaan nato ang plate number o body number sa taxi nga gisakyan itong Andre Martin. Aron ma-serve nato ang iyang warrant of arrest. Yes, sir. Nagpakauaw lang sa kapulisan ka ni si Gomez. Tungod na yung gibuhat mapagprotehir sa tao nga gipangita sa balaod. Ug tungod na yung gibuhat, malagmit nga madugangan karon ang iyang problema ug suspensyon nga giatman. Ethan, nabati na ko sa speaker monitor sa gawas. Magitawag ko nimo. O Bravo, kay doon ako'y importanteng isugo kanimo. Unsa ka na, Ethan? Doon ako'y importante nga lakaw. Busa gusto ko nga bantayan ug monitoron nimo si Fiona. Kinahanglan pa ba nga bantayan ko si Fiona, Ethan? Nga dili man siya makagawa sa iyang kwarto nga nahimutangan? Nasayod ko, Bravo. Pero mas maayong maniguro. Kaya asa ka man di ay, Ethan? Asa ko? Mulakaw ko. Og kinahanglan, sa akong pagbalik. Madala ko na mismo si Andy Martin dinhi. Officer Charles. Oh, Colonel Peche, ano? Masa'y problema. Isabtan kong mulakaw si Ethan. Oh, kung mo. Magkaigayon kita karoon sa pag-ikyas na maong pasilidad, Colonel. O, Profesor, mga dama ang imong kaugalingon. Kay pabutol na ito ang magkabiya na siya din eh. Colonel Beche. Kaniyot, Profesor. May kasika sa speaker, monitor si Mbaw ni Kisami. Nakabati ko, Colonel. Naibalo ko. May giplano ka mo, Charles, PJ. Profesor. Pamati ka mo. May mahinungdanon kong lagaw. Apan, ayaw mo pagtuo nga may malilong kanako kung sa may inyong buhaton dinhi samtang wala ko. Kung aduna ka mo'y buhaton na sopak sa akong kabubuton, siguro alang ninyo nga dili ko kamo maabtan sa akong pagbalik. Kay kung mahitabo ka na, may dautan yung mahitabo ka ninyo. Di man ikala. Profesor, tuwa na si Ethan. Nagabiya siya sa kaysa auto. Karon, unsay maayot ang buhaton ka ni Peche. Nabasa ko siyang panagway, Profesor, nga wa ka may utang. O murag nagpanagan na ka. Tinahod ka na, Colonel. Dadlo ka ba? Ha? Nausa ka man, Profesor. Nalimot ka ba sa gadget nga imo-gimo? Nga mooy makaparalyze ka, Bravo? O bisan ni Ethan mismo? Sa ang gadget imong gikamaha pinaagi sa konsepto nagihatag kanin ni Nicolay Crimo nga mao ang imong gigamit ng Ethan mismo nga mao hinungdan nga na-neutralize mo siya. Nalimot ka ba? Wa ako malimot ni Colonel. Apan wa kini karon kanako. Ato kini may bilin sa kaugalingon kong laboratory. Usa. Bullshit. Unsay tuyo mo, Bravo? Unsay akong tuyo, Fiona?
Nagtuman lang ko sa gisugo ni Ethan nako ang paghatod nimo og pagkaon. Bravo, utang bot. Naibaw kong usa ka humanoid robot sama kang Ethan. Apa nagtuo kong makasabot ako kung unsa ang husto o kung unsa ang sayo. Bisan pa man kung mao'y konseptong kagihatag ka nimo ni Professor Charles, ang pagkadili maayo. Wa ko ikaw hisabti, Fiona. Sa akong pag-analisara, kay nabali ang imong simpatiya gikan ni Professor Charles ngadto ni Ethan mismo. Nga sa ato pa, maantigo kang mutimbang-timbang sa mga butang nga nagpalibot nimo. Diretso ha kung unsay buot mong isulti, Fiona. Kaya mo gawas na kuning imong lahimutangan. Bravo! Sayop kinikihimo ni Ethan ako. Dako kinig sayop. Musa maluoy ka. Hatagi ko sa akong kagawasan. Tabangi ko nga makaikyas ng iyang gibilangguan ako. Oh, yun na. Di ko may masayop. Dahunog ka rin sa sakinan. Magpasalpol ko. Sakyanan doon ka na nga hinay ng binalog. Oh, daganap kakusog ang locator. Kung makita din sa apa, na nagkaduol ka na ako ang iyang lokasyon. Bisan og nag-urong ko. Sugod pa sa puti ni. Nagkaduol. Sa mga nagkaduol usap ang dahunog sa sakinan. Gikan sa ibabag ang pahay niling ako ni Mutagan. Shit. Dili kayo kung makapakusog og dagan nining auto ning dapita. Kay niya sa bukid og rough road kini. Wala na ilang paagi na mapokus si Fiona sa paghigog makanako. Nga madala ko si Andre dinhi sa bukid. Aron makapili si Fiona kung unsa ang iyang palabiyon. Ang kamatayon ba ni Andre o ang paghigog mga rikanako? May gani kina-off din ako ang volume na ning mouth tracker. Kay kunwa pa. Sa kamingaw na ning dapita, malagmit mabati sa sakay sa mong auto ang alarma nini. Pero unsay buti pasabot nga moving kining RFID nga nagkalayo sama sa auto nga di pa lang usab dugay nga miagis kong tungod. Sakay ka si Ethan niya to. No, sakay gud si Ethan na to. Ug malagbit sakay usab sa mong auto si Fiona. God, layo ng auto. Ug nagpadayon usab ang pagparayo balik sa akong giyagyan ang signal diri sa up. Pero ang gigikanan sa auto, sukat sa kong pagbiya, sud sa daghang mga adlaw. Steady ang lokasyon sa RFID. So nagpasabot. Estasyonary kini. Klaro lang nga dunay bahay o building nga andian ng dapita. Wakay kaluoy, Bravo. Wakay kalainan sa kabangis karon ni Ethan. Wa ko'y kakomento sa mga gisulti, Fiona. Basta naa sa lamisa ang imong pagkaon. Mukaon ka man o dili, imo na ka na problema. Igo na ka na ko nga natuman ko na kung unsa may gisugo ni Ethan ako. Diha ka na. Bravo! Niabli na ang automatic na pagkain. Hikayan ko na kini. Si Fiona, kawit lang may dagan o nakagawas ng kwarto. Fiona! Ayaw paggawas! Fiona! Dili mahimo. Ako ang manubag ni Ethan kung makaikya si Fiona dito. Nakabati kinato, Professor. Tingaw ka to ni Bravo nga nagtuwag sa nga ni Fiona. Yun, PJ. Usay buti pa sa buti ato.
Usap ka ni Fiona, Colonel. Usam kinitabo. Dali, magsusi ta, Colonel. Kada, tingog yung katusos ka babaeng nga misingkit. Umurag tingog ka to ni Fiona. Diyos ko! Murag dito dapit lagi ka na ang mong tingog. Ug dili kayo layo kini ako na mutaran. Magsusi ko! Matagbuot, Bravo! Buhigi ko! Buhigi ko! Masakitan ka lang Fiona kung mulugnot ka. Maong ayaw na pangita o sakit sa imong lawas. Tabang mo! Maluhoy mo na ako! Abang! Andre! Papa, di ko mahimong masayang. Tingog yung kato ni Fiona na nagpaninggit sa kungan. Ginoo ko. At tumagikan ang mong tingog. Tuwa dito. Diyos ko, maluwi ka. Tabangi ko nga maluwas ko si Fiona. Tuwa na siya. Nagpaninggit siya sa akong... dakumpay. Wanay lain. Diha magikan ang tingog ni Fiona. Naa siya diha. Sama kang Fiona, kung buot bang kamo mo ikis BJ, Charles, madakpan ko na gihapon kamo. Kay lupigon ko kamo sa kong kusog o gikusgon. Dili kami mo biya din Bravo. Anher kami din uban kaniniw ni Ethan. Bravo, mas luwas kami si Professor Charles kung aniya kami uban kaniniw ni Ethan. Gali ko sa likod nga bahay na ni Bay. Habog ang paril nini. Ug di kini sayon nga sudlon. Yun na. Wa ko na mabati nga may misingit pa. Diyos ko. Si Fiona nagkato. Unsa na kinitabo niya. Ayog ka bala ka, Fiona. Ibuhaton ko gid ang tanan nga maluwas ka lang. Pero dili ba yung magdiretso-diretso ko? Mas mayo nga maniguro ko. Manigo na ko sa tibok palibot. Kaya tingalig may mga kamera nga nagka-install diri ug nagmonitor. Ug makita na hinuon ko nga middiretso sa pagsud diri. Tabangi ko! Maluoy ka! Maluoy ka! Pero, yun na, usa kining akong kipati. Ingo sa kalit ko gikulbaan. Marag, usa ning akong kipati. Huwag ko makasabot sa akong kaugalingon. Marag kong, kipati ko ani si Andre. Kahan, mayon na. Mayon tang ni Asiyaw, gaya kong luwason. Mayon na, Diyos ko. Nakita na to, Professor Charles, kung sa nitabo ni Fiona, nga butuntang mo ikis din Napakya siya. Kana dili lang tungkol sa kakrus ka ni Bravo, nga mo'y nagmonitor ka na to din Mas abdi ko sa siya, dabaw pa ka na itong mga tao. Mao ka na hinungdan, Colonel PJ, nga nagduwa-duwa ako. Kaya una-una ako. Kung magaikas mo tuod rin magtago-tago ragyapon kita. O tungod kay may 3 milyon nga patong ang atong mga dayag na lang. Kadagan kayo rin magtinguha karon sa pagdakop o pagpatay ka na to. O dili ka na lang. Tungod sa reward money para sa itong pagkasikop. Prangka nga pagkaistorya. Bisan tingali sa atong mga kaila o bisan pagani sa atong mga suod. Dili ta makakumpiyansa. Dili kita makasalig. Usay puti pasapot siya ni Baronte. Kaya nagkamatig ko siya nga maukari akong plano para niya. Ug iya kong iparugdungog.
Wa ka matingog, Colonel. Kuan, may gisulti ka, Profesor? Wa mo ba mabati ang akong gisulti? Kuan, wala ko matuhog ang buot mong ipasabot. Kana tungod kay naguna-una sa kukod o sige maayot ang buhaton. Kung makontak lang unta nato si Nicolay, makapangayo gyud unta taniya og panabang. Makatabang gyud unta siya nato. Abierto gining locker nga gibutangan ni Andre sa iyang mga armas. Oh, wala din niya ang duha ka hanggan. Sa ato pa, may dagin siyang armas sa iyang paglakaw. Buot kong muuban o mutabang unta niya pero nangitagin siya paagi malipat ko. Oh, Oscar, kasikas ang ako napati. May laing tao ka man nakasuod ni. Oh, may tao. Basta di kaya pag doon! Ethan, gisakit sa... Hain si Andre! Awa siya din eh! Awa siya! Hain siya. Tubag ako. Hain siya. Ethan, gisakit! Hain si Andre! Kinay ko na ikaw awa siya din eh! Nangita siya taning uniform na. Kay buot niya kining luwason o bawion gikan ni mo! Usa? Gusto niyang bawion kanako si Fiona? Dili na niya makuha si Fiona gikan kanako! Dili na! Bayo, gid nga. Wa ko magdali-dali sa pagduol sa mong bahay. Kay kung gihimo ko pa ka na, baditik og ilagyo ko mamatiknan. Nga, ani ako diri sa gawas. Kilala nga makasuod ko diha. Pero usaon, magsusi ko sa laing bahay diri sa gawas. Dito sa pikas. Bayad akong punuan sa kahoy dito. Basin pag may sangat na kung mahimong magian ako pengon dito sa soda. Way kami na din napita. Sa ato pa, kung malawag ko sa akong mga body sa fraternity, way makamonitor ako. Pimupusan ko ang higayon nga wa karon din si Ethan. Pugat tuwa sabi si Professor Charles sa suda. Ako cellphone. Di ang number ito, Bi. Mayong tagbakunta ko na yun siya. Hain si Colonel Bitchy. Oh, siya ka lang nagamit sa cellphone. Murag may gitawgan siya. Nagpanglingi. Ug murag nagmatngon nga way magkamatikod nga may gitawgan siya. Kinsa ka ang iyang gitawgan? Hello, Buddy Toby, bro. Okay na ko, bro. Bisan ini nga pagkabutanga nga pinangita o guwanti na noon ko. Kami si Professor Charles. Punaan pa nga may 3 ka milyon nga patong ang mga o. Ikaw akong gitawgan, bro, kay tako kong pasalitin mo. O naipaw ko nga bisan magkinausa, dili ka mangunin ako. Sama sa uban na ito mga kabaro. Salamat, bro. Kaya tinugog ka yun higala. Nautanak ako nang anong bitaw ako. Siyempre, bro, buot kong magpatabang ni mo ning ako kahimtang ron. Yes, bro. Apa, hindi ko magpatabang ni mga way bukti. Doon naging bukti nga kayuhan, bro. Yes, bro, Toby. Kung magkasinabot na ni akong isultihan karon ni mo, ma-instant millionaire ka, bro. Mahimong instant millionaire. Song lagi. Ay, si Manny gini. Pero sa di pa na ko isulti ka mo kung usa kini ko itong pasapot. Gusto na ko makita ni mo. Okay na kung dili mantagan ni mo bahin kung magkasinapot ha.
Ang mayong dano na lang ako, ang akong seguridad, ang akong kaluwasan. Murag may hisab na ako na iningihang ipanulti. Apan hinaot nga sayop lang ko. Ay, yes, bro. Kaya ko lukil mo. Ang ako nga, matabangan lang ko ni mo nga magkapiya sa Pilipinas, agi sa faktor. Shit. Nagkamuna-una din siya nga musipat gawa sa Pilipinas. Bro. Huwag ako. Kung saan naman lang ko. Walang problema. Ako rin bahala sa kong kapalingon. Sabat, deal. Tabangan ko ito, bro. Gamasiklop si kapulisan si Professor Charles. Kung makuha ang tulog kami yun, lagi patong siya mo. Shit. Ang animal nga Colonel Pichi. Salbahis. Traidor. Mapatay ko ikaw, Colonel. Mapatay ko ikaw. Salamat. Salamat kamay mga sanga kong magyanan peng sa soda. Ingon sa miduyo ka na ko ang higayon. Kaya dihang bahina, way CCTV nga nagatubang. Timing sa kayo. Kaya hapit na mo sa pangadaw. O mga usa ka oras kape na lang gikan ka. Ug gabi, ug mungit-ngit na. Ug makahigayon ako sa pagsud pinaagis sa mong sanga. Salamat, Paditubi. Wagi ko masayop sa pagpakigsuod o pagkihigala ni mo. Mutawag rin ako ni mo, matakaroon ko niya kung plansado na ang tanan, buddy. Sige, buddy. Hanggang sa sunod kong pagtawagin mo. Keep your line open lang yun. Okay, Paditubi. Sige, bye. Kinahanglang magkabalik ko sa sud. Kaya tingaling nangitan ang karukan ako si Bravo. O baka si Professor Charles. Tingaling magpasagad hinuon kay istorya ni Ethan kung mabalik ni kini. Balik ko sa sud. Pagdali ko. Wa kong magtuong nga iya kong traidoran. Salpahis nga Colonel Pichi. Wa kay swerte. Kay kaniadto pa. Wa yung ko'y pagsalig ni mo. Sige. Tanawang tagkinsa unya ang mapiki. Uga, magkamuritsing. Tanawang ta. Okay na si Paditubi. Nagsinabot kami. Si Professor Charles lang akong kumbensihon na masuod siya sa kumpaon. Doon ako sa sala, di siya mag-irag-irag ka kaniya. Stilan. Sorry, Colonel nga. Nagasugat og nagkabangga, tas agianan. Mugawas ka, Professor? Colonel. Bisaop na ang atlaw. O ginahinay nang nag-ilugay ang kangit-ngit o kahayag. Bitaw? May pakigsultihan ka pa na ako. Oo. Ano na di ay, Prof. May pakigsultihan. Doon ko ni mo. Unsa ka na? Dili na mag-istorya din eh, Professor. Ato na magsulti sa gawas ng bahin. Kanang way CCTV kamera nga magkamonitor na to. Ginoo ko. Salamat. Mo na kinang higayon ang akong ipabot. Gabi na ka na. Ug hingpit na ang kangingit. Higayon ko na kinang nga makasud. Pinagi na ng sanga nga nag-ambo si babaw nga bahin sa parela. Mukatkat na ko sa punuan sa kahoy. Maayong ka gibalik ka na din ni sa kunay mo talan, Bravo. May ihang yun kunay mo kung mahimo. Wa ko'y panahon sa pagpakigsulti kanimo, Fiona. Tungod sa imong gibuhat kaganiha nga buot unta mo ikyas. Bravo.
na may alarma. May nakasod sa compound ng bahay na tungay mutangan. May nakasod! ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino, si Andre ug si Ethan. Papalihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.